Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 13 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 16, bersikulo 16 ngadto sa 20. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Sa dili madugay, dili na ako ninyo makita, apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo." Pipila sa iyang mga tinunan ang utana sa ilang mga kauban. Unsabay kahulugan ni ining iyang giingon kanato nga sa dili madugay. Dili na kita makakita kaniya apan tapos sa bubong panahon makita na usab nato siya. Ug unsa man usab ang iyang buot ipasabot sa iyang pag-ingon nga muadto siya sa iyang amahan. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon sa dili madugay, nangutana sila. Dili nato masabtan ang iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya, busa miingon siya kanila. Miingon ako, sa dili madugay dili na ako ninyo makita, apan tapos sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gikalibgan? Sultihan ko kamo nga magminatay apan maglipay ang kalibutan. Maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.